Saan ti order sa ako ang customer? Ay na, kalimot man ko ani. Ay niya na lang ako labaro na ko ano eh, kaugalingon. Ako sa kwadto sa kusina pi. Sanay na lang na ako yung halin ani. Karon. Ako sa itong mama ang sa yung mga tabian niya ito, pwede ko ito baligyaan. Ito na ka. Hey, Crispy, lugaya na ito nakita, no? 17 years. Gaya na ganyan. Isa man ta ato section 9, section 11, no? Section Kamunggay. Isiruhan ta ato. Elementary, man to. High school ba? Kasi High school. Sinili, binta kay buko mo kay tanduwa. sa una, si Punon pa ka. Pagkaroon, si Punon, diyan. Tubaw sa rin. Samot na ka sa una. Grabe. Hindi mo, siksi ko. Siksi ka po karon. Siksi, what? Karon ka siksi. Ay, Sa una. asa naman karon Crispy, trabaho? Ako na sa manis, tingol ko. Sa tingol. Tingol ko. Sa maranggo ni mo dito. Kuan ra. Kanang sigbantay ko sa Tigbantay sa floor. yung mga kilo ka. Kasi trabaho sa. Nasa ko si Tihol. Sunod ka rako. Ako si Tihol. Tihol, Tika rin sa mga papel. Tapay ka rin. Undang ko dito eh. Ibaw pa rin ko. At tuwan ka dito. Ay, Para ibaw ka din makita na ba tagusan? Gapang na ba kay Kasi Kas? akong buhok crispy na. Natumba na ko crispy. Bahan mo. May bukap. Ay, saan alit eh? Ako pa, ito. Ay, ikaw Sa una, pa kay. kahit ka po, ganyan, Ikaw karon. pa kay bago mo nagkaribal. Nakapahit ka. Tricky ba akong karibal na eh. May kako. Ay. May nagusama mo dire. Nakitaan biya mo dito sa unahan. Basta Sama na. Bra, pansi. Una ni siya. Magpanting nga laki man ni. Inyong asawa. Ha? Sa asawa ko daw niya. Puros ka. Basta na inyong uyab. Oh, Ganahan. kana noon. Ya, usap ni sa kalit kaya. Ako rin ibili ng brochure ninyo. Dayon, ha? Lakaw ka. Oo, kay para makapili siya mong tarong. Ya, ang pagkutanaw. Lakaw ka niya. Nami mapilian. Pero ibalik na ko. Ano ko ninyo? Sa inyong pan. Kani ako orderon. Nya, kani akong ganahan ko aning orderon. O, kani ba rin yung ganahan? Unsa? Ano, kay, lagi sa kayo, magsige ko ninyo. Tanaw ninyo. Nya, Mo ni model ni mo. di, pabili lang mo din ha. Nana na siya daghan. Daghan man ang siya. Tanawan. Sa imong ganahan ko sapatos. O, naman sa siya sapatos. Dili, danay sapatos ay. Aduh. Yan ay panty. Samni. Oh, hubak yung nawa. Nya, biyan sa tayo. Para makapili siya mong tarong. Oh, sige. Sige, ito naman eh. Oh, sige, bila. Balikan ka mo yung na 2 hours. Sige. Sakto kita. Ha? Buto. Makapili na siya mo anak. Sige, anak. Bilin di. Tau. Ah, bagal. Bagal. Ano ba? Asa mo na, bro? Kini oh. Bro. Ni ang bro. Biyon no. Yung kita ng babae nga. Order ko da. Kani ati bok orderon do. Skandalo naman, skandalo. Ano magnaong ka? Uli ba? Ha? Ano ba? Mo wala. Lawar ba? Ha? Naon to kung bando. Baul gini siya ba? Kani siya ba? Baul siya ba? Ano ni siya? Gandi sa buko. Uli na ba? Laki ba? Laki. Ang laki di ba? Okay. Oh, kanyas dong ligid. Bukan busur ba? Ano ang paglit sila mo na ba? Ha? Sila. Na to dili. Anto na ko. Ay, laki oh. No? Okay, mau ginagwaya gino. No, ano? Taas kay sinina sa roto. Ami oh. Ami aso. Ami as laki eh. Ako lagi nagtutoy ang laki kaysa anong dili ng babae lagi. Lang. Ha? Lubot lang. Pinaanap na to. Lubot yung laki oh. Naana din sa'yo, pinaana ba? Oh, ano ang naglaki ba? Ibog lang to ba? Kasi, Doon mo rin. ha? Istorya mo rin. Yabog. Laki ta niya. Rami siya laki nga ba rin? Kani oh. Ayun na oh. Ano? Ano dyan siya bayan na ba? Mau blandi sa to. Gandang din lagi. No? Buda ko baba, mau bilang mo din. Baon lagi na lagi. Ha? Di nga baik ko may kuno na. Di man. Dagko ulang braso. Paksidor.
pagsidor. Kung nabay, tanawa. Kung nabay, glad. Grabe. Apa na itong sityo? Lah, sura dyan. Oh, hindi na mao siguro ba lalaki ba? Oh, sila mi daw, kiso. Oh, Anak-anak na yun natin. anak-anak na. Puro baksidor. Bukal-bukal na naman. Saba na ba day? Huwag kita mahimo ni order ni Lord. Sa pagi tadi. Umadak. Mao jenis siya kan. Ato po. Anak ba? Dako po sampu ng laki ba day? Tanong to. Di, bro di. Mau ni siya. Anak mo. Mao lagi ay mo. Oh. No. Dako kasi. Dako yung katubangan ng laki oh. Bayod. Yan naman. Yanan. Babae mo, dako si braso. Oh, anayan. Saya. Numaw yung man. Iya, yanan ang sa anayan. Bro. Tay buhon na ba? Kita ni si Polo Pascual. Ini si Crispin Dilasa. Crispin na? Asa may tinuod na libre. Sila ram dili ba day? Unsa Ayo, na kisi ka ba? Kasabtay. Ayo, Brad. Wala na, nakatag na ba? imo na ako sa ni. Imo na ba? Bahala ni. Udah, imo na. Oh, ako ni imo na ni. Dai, lamig ka ba? Daw. Imo sana. Hala ka ni, imo na ba day? Akal katay kita ni laki ako. Sa ulo lang bahala tago ko.